Guys, 5 years awkward kasi kalit nag-video din na. So na to sa school, magbrigada na to. Hello! So nala ko din sa school, karon pa ko mag-vlog kay bago akong abot. So ready, sana oras. Wala lang typing. Hi guys, Chiki Pai here. Si Brian. Hello. Hello. Hi. Jennifer. Hi, welcome to my vlog. So nami diri. Wala na si Jamie, ali Jamie. Ali Jamie. So nami diri like tambay-tambay na nami diri. Kabay mo. Naman madulong ni mo diri ka na. Gali ako kayo. Sige lang. Sa school lapit ako. Gitanan ako imong vlog ato Jollibee. Si Adrian. Oh, wala ka ni adto good. Wala ka tulog. Yun ka mo. Kuno gani. Ang haka. Lingob na kayong haka day. Hindi kayo. Sabi na masa manglimpyo maglimpyo me. UM ka. Hoy ga! Yatag di kita niliga form niya ga. Hala form na ako ga. Nalimtan ako. Sa nadala ni mo. Nya na sad na kay wa kami kabalo asa man limpyo girl. Bye. Ay RCY. Ang RCY kaya stands for Red Cross Youth. tarungin ba kayo? Pila ko sa vlog para konting and ano. So, kanina na organization. Mga volunteers, yes. Unsa yung ma-expect nila sa Red Cross Youth diri sa Drans? Ang ma-expect ninyo na diri sa among organization sa Red Cross Youth is mga many activities. Estudyante dat makatuonog kana mga first aid. Dili lang ang mga medical professions, dili lang sila pwede pud mga bata makatabang ta maski as. I therefore conclude na importante jud ang RCY. So appeal na mo gang. Appeal gang. Appeal. Sige gang, salamat sa pag-appeal gang. Bye. Bye, appeal mo ha. So padulong na mig gym. Hello kay Aina. Ay, maklasmate ala ko di siya para vlog. Hi, say hi to my vlog. Keep on subscribing, guys. So what a big gym kay magkami sleep pero dili mi siya kay basita sa pila so dabal na jud ani no. Dabal ang guro. Ballpen mang good. Ay, pangalan sa mga friends. Guwapa ang view diri dai. Makita ninyo. Wala ang view gamo kayo kapila jud saka kay for me. Karon. So unsa na lang ko na aming mga bags and everything. Kapoy tayo na adult speech siya. Ano? Kita kaniya. Mamili lang ba sa second floor o third floor kasi hatan yung bulo naman si Wala ka sa fourth floor. Tama ni mo. So ano na? Ano na? Wala yung kapanagpasin ko.
ba? Wala tayo! Oh. Ala ko, June! Wow! Ala ko na tumabay sa balay na din sa'yo. Murag na sa, ano si Abby, yung tingin. Mamsa? Night, di ba? Murag na sa aquarium. Ano? Ah, tingog niya. Ha? 9 niya, 12 ka. Si Shemesh. Ako 23. Ay. 29. I-chat na ko sa mga date site. Saan ako pass na pin? 1, si Claudine, 6, si Charmesh. Asa man si 8, 9. Ha? Sige mga balay, ni class 8. 15, di ba? Hindi mo niya lang. 15. Ay, Cherry, sana? Sa mukha niya. Wala ko yung pakaon karon next year. Sa Debunan ako. Mag-first na yung ka. Surprise na to. Next week na meron. Sa team color ni Cherry. Dito magsaba. Ako ang iyong main organizer. Hindi mo kailangan ba? Okay kung earpiece. Nagaan ako nagsweldo sila kasi main organizer. Very good! Oh my God! Sorry! Ako nikuha sa inyo ha. Ako ba ako? Doon ako balay. Doon ako balay. Wala ko yung klase. Ito sila pala ako. Sino ako? Wala. Dapat ano? Shock eh. Bisita ka Hindi ko ma-celebrate sa birthday ko. Hoy, mga to kaya pabisi yung baka. Remember ka last year? Quarter yun ako adto. Ako pa yung inside sa Ganyan, sila mama, tagalan ako nagregalo na ako. Kwarta na lang, di ko yung pwede ako. Kaya put di mo. Sila Ayun, yan, sugot diba? ka na, Che. Ina, 18 din. Like, kani 18 Si mama ganun kay ginabagay dyan niya ang 18. Ayaw, di ko ano yun. Si Nina. Wala pa di ay, wala pa di. Giveaway chu-chu-chu-chu. Char. Wala ka July. Ay, wala ko ikwan. Mga pila ka bulan na dapat. Wala ko kinagbarkada da. Alam mo na ay. Mar! Mar! Mama, tingnan ako mama. Tingnan niya yung mama ba na invite niya yung barkada. Pino ba yung barkada? 40 ma. Basta nga pa siya barkada sa section. Grabe, makulbaan sila kung mama na ba? Ha, ikaw magbibo. Isahon. Isahon lang dahil. Mga trapo, silig, martilyo, kanang lagare para magamit natong pag-prepare o potted plants kay para design na nila sa atong landscaping. Kung ano yung matiari kaya ninyo ang tuyo ng brigada, magpipit mo ang trapo. Ang uban, oo, dilisan na sila. Napay floor wax diri sir. Instruct na lang ha. Cherry. Opo, yes sir. So, ano siya? Di, wala ko day 1. Wala ko day 1 na. Wala ko day 1. Singot ko siya sa kanaog na. So, wala daw, manang brigada kay Dagulan daw. So, patayin na lang kung basa. Yan na lang akong vlog diri at tapos, bibo kayo kay na ay brigada nga jingle. Itong ganan ninyo. Unya, ganiya po daw po yung jingle and everything. So, ana mong teacher diri ana basig balo na may sa among sectioning ugma. So exciting og munta jud maka-vlog na lang jud ko ugma kay pero makita na ako section. So thank you guys for watching and subscribe for more and try na ako na mag Brigada vlog na itong tawag aning Brigada vlog na tanong kay annually dyan natin ginabuhan. So thank you guys. Ha? Wala pa. Wala din. Thank you guys for watching. Subscribe for more and like and everything. So, kita-kisa na next vlog for Brigada vlog. Bye-bye!